Sa dili pa mahuman ang tuig, gihuman gayod ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang pag-apod-apod sa mga ayuda ug mga financial assistance ngadto sa kalungsuran ug mga dakbayan ubos sa lalawigan sa Sugbo. Dulaan 143 milyones pesos nga kantidad sa mga tseke ang giapod-apod sa Kapitolyo ngadto sa 30 ka mga lungsod ug syudad sa probinsya bag-ulang. Ang maong mga tseke, personal nga gitunol ni Gobernador Garcia ngadto sa mayor bisan pa man kadtong dili niya kauban sa partido kay alang kaniya ang iyang pagpangalagad walay gipili og patas tanan. Niadtong Disyembre 18, mokabat sa 30 milyones ka pesos ang kinatibuk-an nga kantidad nga nadawat sa mga mayori sa 7º distrito nga mao ang lungsod sa Alcantara, Dumanhog, Mualboal, Badian, Alegria, Hinatilan ug Grunda. Ang maong hinabang gamiton alang sa socio-cultural activities sa mga kalungsuran, infrastructure projects o mga pet projects sa mga mayor nga makabenepisyo ang katawhan sama sa pagpalambo sa mga merkado, plaza, cultural sites ug pantalan. Sa samang adlaw, nang hatag usab ang gobernador og mga tseke ngadto sa mga mayores sa 1º ug 2º distrito didto sa syudad sa Karkar. Dulaan sa 15 milyones pesos ang nadawat nga tseke sa mga mayor sa Dakbayan sa Karkar, Dakbayan sa Naga, lungsod sa Minglanilla ug San Fernando. Nauna na niini nga nadawat ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang 12.8 milyones pesos nga kantidad sa duha ka tseke atol sa iyang pagbisita sa Kapitolyo. Ang 12 milyones pesos gamiton alang sa boardwalk project sa syudad nga nahimutang sa Barangay Poblasyon, samtang ang 800,000 pesos tabang pinansyal alang sa nasunugan sa Barangay Tangke ni atong Setyembre ning tuiga. Thank you so much to sa kanunay nimong pag-amuhan namo sa mga katawhan sa probinsya sa Sugbo. Sa 2º distrito, 32 milyones pesos ang kantidad sa mga tseke ang gitunol sa gobernador sa mga mayores sa lungsod sa Santander, Sambuan, Uslob, Alcoy, Bolhoon, Argao ug Dalaguete. Ako po na pasalamatan ng atong gobernador sa panahon sa pagsugod anay-rong COVID, din daghan suporta hinabang gihatag ang Kapitolyo nato nga financial assistance. Din kita naka-purchase og mga bugas og mga vitamins para sa atong frontliner ug uban pang kagamitan para pagkigbatok aning COVID karon. Pagkasunod adlaw, kaniadtong Sabado, Disyembre 19, didto usab sa lungsod sa Tabuelan, giapod-apod ang cash assistance alang sa 3 ug 4 distrito. Nakadawat ang lungsod sa Tuburan, Asturias ug Aluginsan ug dili mo minus 16 milyones ka pesos nga kantidad sa mga tseke. Samtang sa 4 distrito, adunay kinatibuk-an nga 23 milyones pesos ang kantidad nga nadawat sa mga mayores sa Tabuelan, San Remigio, Tabugon, Daan Bantayan ug Medellin. Dako kay ko pasalamat nga tarugire o niya kinasingkasa ta mo abi-abi. Lord, nagkakaroon salamat. Niadtong miaging Lunes, Disyembre 21, gitunol usab sa gobernador ang mga tseke ngadto sa 3 ka mga mayor sa lungsod sa Compostela nga nakadawat og 6 milyones ka pesos ug tag 4 milyones pesos alang sa Cordova ug Consolacion. Atol sa pag-apod-apod ni Garcia og cash incentives sa mga barangay volunteers ug mga tseke ngadto sa mga mayores didto sa lungsod sa Liloan, gipasidunggan siya sa konseho sa lungsod sa Liloan pinaagi sa gipasar nga resolution agi og pagpasalamat sa ubay-ubay nga mga proyekto nga nadawat sa ilang lungsod. Expressing heartfelt thanks and sincere appreciation to Governor Gwendolyn F. Garcia for her support and assistance to the Municipality of Liloan, Cebu. Whereas on December 7, 2020, Honorable Gwendolyn F. Garcia handed a total of 11 million worth of financial assistance for the province support to the Municipality of Liloan's various infrastructure projects. So in behalf of the people of Liloan, Governor Gwen, and I speak for our other mayors here, daghan kaayong salamat. Uban ni Sheila Gravinez, kini si John Fredson Granada, alang sa balita sa Sugbo.